Karon sa tong detalye, 748 ka mga Orokitanon ang naka-avail sa Asenso Labor Day Jobs Fair, one-stop shop ug uban pang libreng serbisyo nga gitanyag sa pagagamhanang lokal atol sa Labor Day celebration. Aniya ang kumpletong detalye. Matag Mayo 1 kada tuig isilibrar ang Labor Day aron sa paghatag respeto sa tanang mga mamumuo o trabahante, isip pag-ilaw, paghatag og pugay. Aron sa paghimo nga ang Labor Day nga adlaw mapuslanon, ang pangagamhanang lokal sa Oroquieta City nagpahigayon sa Asenso Labor Day Jobs Fair, one-stop shop ug uban pang serbisyo nga libreng gitanyag alang sa mga Orokitanon. Niadtong Mayo 1, 2024, usa ka adlaw nga activity didto sa Oroquieta City Central Elementary School kun access covered court diin mikabat sa 748 ang naka-avail sa nahisgutang serbisyo. Ang Asenso Labor Day Jobs Fair adunay gitanyag sa 335 ka mga job vacancy sa 20 ka mga employer nga miapil. Unom ka mga national offices usab ang anaa para sa one-stop shop sama sa Pag-ibig, Social Security System kun SSS, Department of Trade and Industry kun DTI, Technical Education and Skills Development Authority kun TESDA, Local Civil Registry Services ug ang Philippine Identification System kun PhilSys aron mapasayon ang Orokitanon nga makatransact sa nahisgutang buhatan. Ug adunay free services usab sama sa libreng masahe nga gidumala sa TESDA ug sa Golden Hands. Haircut nga gihatag sa usa sa beneficiaryo nga midawat sa starter kit nga gikan sa Department of Labor and Employment kun DOLE. Manicure and pedicure nga gihatag sa Oroquieta City Agro-Industrial School kun Oasis ug ang pagkuha sa blood pressure ug ang sugar blood testing gidumala sa Misamis Occidental Technological Institute kun MOTI. Sa 748 ka mga Orokitanon nga naka-avail, naglangkob kini sa 339 ka mga Orokitanon nga aplikante nga misulay pag-apply sa mga job vacancies. Apan 36 lamang ang na-hired on the spot kun HOTS. Ug ang uban giabisuhan para sa dugang pang-interview and exams. 120 ka mga 4-piece beneficiaryo sa Oroquieta City ang naka-avail sa skills training sama sa flower arrangement nga gihatag sa LGU Oroquieta City, balloon arrangement ug skirting gihatag sa National Institute of Technical Excellence kun NETICS, caregiving demonstration nga gidumala sa Misamis Occidental Technological Institute kun MOTE ug ang plasticnology. Mao kini ang naghatag pamaagi usaon pag-recycle ang basura nga gidumala sa MOTI. 71 ang naka-avail sa one-stop shop services. 167 ka mga aplikante nga nag-apply sa special program for the employment of students ug ang PESO Students Employment Program, samtang 51 ang mi-avail sa free services. Ana si Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta uban sa mga pipila ka mga city councilors nga gipanguluhan ni Vice Mayor GGM Almonte, City Councilors nga sila Aileen Taladua, June Claros, Joel Fernandez ug si IPMR Julie Gumulon. Pinaagi sa Public Employment Services Office kon PESO nga gipanguluhan ni Mark Anthony Artigas uban sa iyang mga staff ug sa pagpakig-alayon sa Department of Labor and Employment kun DOLE, nagmalampuson nga napahigayon ang naasoy nga event. Sa mensahe ni Mayor Acosta nga matud pa nga kini nga jobs fair gimugna sa dakbayan sa Oroquieta aron matagaan og oportunidad ang mga katawhan sa dakbayan nga makakita og trabaho aron makatabang sa ilang panginabuhian ug usab makatabang sa ilang pamilya. Usa kini kapamaagi nga makahatag tag kalampuan sa atoang mga katawhan pamaagi sa job employment, no? Mao na siya ang usa ka katuyuan nato. Pero ang atong pagagamhanang lokal diri sa dakbayan sa Oroquieta nangita og pamaagi, naglihok og ayo. We're trying to move heaven and earth to make Oroquieta a viable city wherein the business sector will be able to hire more and more and more and more of our people. Gilakbitan usab ni Mayor Acosta ang kalampusan sa groundbreaking sa Metro Central Mall ug ang grand launching sa Starlight Ferries nga modunggo sa dakbayan sa Oroquieta City nga mobiyahe padulong sa Larena, Tagbilaran City ug Cebu City vice versa sa adlaw nga Lunes ug Sabado sa may 2:00 sa hapon.
Aron kini mapakita ni Mayor Acosta ang hinay-hinay nga pag-uswag sa dakbayan tungod sa pagpaningkamot sa mga lideres inubanan sa panaghiusa sa katawhan ug dili madugay mahimong sentro sa ekonomikanhong aspeto na ang Oroqueta City. Isip mao'y capital city sa probinsya Misamis Occidental ug ang posibilidad nga adunay planta nga mosulod sa dakbayan. Naay picture ani nga naay call center sa sulod na mo accommodate og 500 seats. So meaning 500 ka tawo, 500 na pud ka Oroquetanon o pamilya ang pwede natong hatagan og employment opportunity, no? Natong Lunes indunggo na pagbalik ang barko sa dakbayan sa Oroqueta. Again, it will open new opportunities for our people. No? Dahuman nga mas daghan pa ang mga investor nga mosulod sa Oroqueta City basta tuhuan lang ug mosalig sa kapasidad sa dakbayan. Samtang gi-welcome ni Vice Mayor Gigi Almonte ang tanang mitambong sa Labor Day Jobs Fair.